Mga ballot boxes sa Talisay City gisugda na pag-inventory sa City Treasurer's Office. Ang report ni FEMA rin dumabok. Nabtan sa GMR TV balitang bisdak kining mga kawani sa Talisay City Hall nga nag-alsa og nagguyo dining mga dagkong ballot boxes nga puno pa sa mga balota. Gigamit kini niadtong 2019 nga piniliay. Mato di Talisay City Treasurer Emma Makuto nga pagtubag kini sa memorandum nga gipadala sa COMELEC sa ilang buhatan nga himuon ng inventory. Ang template ani nga gihatag every 4 ballot boxes i-open kanang naiusa nga himuon siya storage. Storage siya sa mga kuan kaning naamong hiposon. Mga balot. O mga kaning gibutang sa sod. Adunay 151 ka ballot boxes alang sa susama nga gidaghanon sa clustered precincts sa niaging eleksyon. Gipangbuksan kini ganihang buntag sa presensya sa election assistant sa Talisay City COMELEC. Kay hapit naman ang atong election which is next year, so mo ni siya part sa atong preparation. Ang pag-inventory sa atong ballot boxes kay possible nga kani magamit ra gyapon siya ba. Samtang giangkon sa Talisay COMELEC nga minus pagyud ang ilang nadawat nga mga new voters registrants. Alang sa first quarter, mukapin lang sa 2,000 ang bagong registrants. Nunot ni ini, mupagayon sila og nagkadiyang kalihukan sugod-sunod simana aron mas pag-agni pa og dugang botante. Mag-conduct mi og voters ed. Ang ang schedule is amo lang i-post sa among FB page and ang kato sa mga PWDs nga ganahan magpa-change og precinct kanang naara sila sa ubos, pwede sila moari next week. Sa Setyembre 30 ang katapusang adlaw sa voters registration. Oba ni Jun Sulon. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak.